Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karon Hunyo 16, giuluhan og ang iyang panglantaw. Ang atong teksto makita sa Mateo 5:12. Kinahanglan managmaya ug managkalipay kamo, kay dako ang inyong balos dito sa langit. Kaysa ingon man niini giluto sa mga tawo ang mga propeta nga nangiuna kaninyo. Napaglaom. Si Elizabeth nag-ingon, sa akong mga pagpanaw, ganahan kumutan-aw sa pamatasan sa mga bata sa eroplano, tungod kay ang ilang panglantaw kasagarang dili mutakdo sa panglantaw sa mga hamtong. Dili pa lang dugay ako dito sa usa ka biyahe nga nakasugat og grabe nga pag-uyog. Ang ubang mga bata nalingaw gayud sa kaguliyang sa hangin. Sa matag higayon nga ang eroplano mosaka og manaog, sila mohimo og malipayong mga tingog nga daw anaa sila sa usa ka sakay sa roller coaster. Sa kasamtangan, ang mga tanang mga hamtong nagtan-aw nga mabalakon sa palibot. Ang presensya o pag-amuma sa ilang mga ginikanan nagtugot niini nga ang mga bata sa pagmaya sa diha nga ang tanan nabalaka ug nagkabalaka. Ang pagtuma o pagsalig sa usa ka lahi nga kamaturan sa tunga-tunga sa bagyo. Tungod kay nga atong kabanay, manunubos, nagbantay ka nato ug nagpadayag ka nato kung sa unsa nga pinaagi matapos ang iyang istorya. Ang kabulahanan nga gisulti ni Jesus sa wali sa bukid, nagtanyag og langit nung panglantaw may tungod sa mga kahimtang nga atong giatubang dinhi sa yuta. Bulahan kamo sa diha nga panamastamasan kamo sa mga tawo ug pagalutuson kamo ug pagabutang-butangan kamo sa tanang mga matang sa kadaotan, batok kaninyo tungod kanako. Mateo 5:11. Bulahan kung panamastamasan, pagalutuson o pagabutang-butangan, siya may padayon, kinahanglan, managmaya o managkalipay kamo, kay dako ang inyong balos dito sa langit, kaysa ingon man niini, giluto sa mga tao ang mga propeta nga nagiuna kaninyo. Versikulo 12. Si Jesus nagtanyag og lahi nga panglantaw. Sa tibuok kapanahonan ang mga sumusunod ni Kristo nakasugat og oposisyon o kahasol. Bisan ang mga bantugan ng mga tao sa karaang panahon sama ni Moises, Elias, David o Jeremias, sa kasagaran mituaw ngadto sa Dios sa pagkawalay paglaom samtang sila nagatubang sa mga kaaway ug mga kontra. Apan sila gilig-on sa Dios nga nagsalig nga ang ilang mga pagsulay nagsilbi sa usa ka mas dako ug Dios nun nga katuyuan ug nga ang iyang presensya uban kanila paghatag og panahon sa pagbasa sa ilang mga istorya sa Hebrehanon 11. Ang mga insulto ug oposisyon kinahanglan nga dawaton uban ang pagmaya kay kita gitawag nga mahimong mga saksi sa kasaysayan sa pagtubos sa katawhan. Ang langit naghulat ni adtong nagasalig sa mga merito ni Kristo bisan hangtod sa punto sa labihan nga pag-antos. Kapaglaom, ang mga kalisdanan, mga pakigbisog mahimong bahin sa mga bagyo niini nga kinabuhi. Apan si Jesus nagtanyag kanato sa pagpanglantaw sa langit. Dinhi sa kalibutan aduna kamoy kagul-anan. Apan sumalig kamo, gidaog ko na ang kalibutan. Juan 16:33. Magampo kita. Diyos ug may gugmaon na mga man sa langit, salamat nga sa bisan ug ana kami sa mga pag-antos ug kalisdanan among naamgo. Yang among pakigbisog tali sa bagyo sa among kinabuhi si Ginoong Hesus ning daog na ini mga kalisdanan ug mosalig lamang kami kaniya. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.